Praise the Lord. Mayong gabi sa tanan. Welcome sa ato ang online service karong gabi una. Welcome mong tanan. O mano po ni igsoon ang panahon alang kanato nga magtuon ta sa pulong sa atong buhi nga Dios. O before ta magtuon mga igsoon, ato na ta sa ato ang church declaration. Okay, sabay ta. Today, I receive all that Christ died to give me. His abundant life, limitless grace, boundless mercies, divine restorations of youth, and overflowing provisions. Today, I take hold of all God's blessings, healings, and miracles. I shall be transformed from glory to ever-increasing glory, and victory to overwhelming victory. And I will enter the promised land of the believer's rest, seeing His mighty restoration in each and every area of my life. I proclaim that I am God's beloved, His highly favored child, His powerful servant, and His overcoming champion. And because I am blessed to overflowing, I will be a blessing to all. In Jesus' name, Amen. Oh, Amen. Praise God. Hallelujah. Salamat mga igsoon sa kay gayunan. O dili ta magalangan mga igsoon. Ato ta sa atong pagtuon karon o ang atong foundation text atong pagkuhaon diha sa Joshua chapter 1 verse 8. O gato ning pagbasahon diha sa New King James Version. And siya sa verse 8, "This book of the law shall not depart from your mouth, but you shall meditate in it day and night, that you may observe to do according to all that is written in it. For then you will make your way prosperous, and then you will have good success." Mag-aampo ta sa pulong sa Dios. Amahan namong nga langit na mapasalamaton kami ni matahong magkagabion. Salamat sa kay gayunan nga magihatag na usab ka namo. Ug salamat labi na karong ang gabi una sa mong putuon sa mong pulong. Ikaw ang magapataliwala, Holy Spirit ang kang gina-acknowledge nga ikaw ang magapataliwala nini mong pulong nga kini masabtan sa imong mga katauhan nga among gikinahanglan usab sa mong espirituhan nga kabahin. Kinita naman gisalig diha kanimo pinagi sa pangalan ni Jesus. Amen o Amen. Praise God. Hallelujah. Karong gabi na mga igsuon, atong pagatunan ang pulong sa Dios o ang ato ang tema karon mo ni siyang ginaingon nga ang susi sa maayong kalampusan sa kinabuhi. Praise God. Kung imong tan-awon mga igsuon, dinhi sa kalibutan karon atong ibutang sa atong literal nga panglantaw, moingon na sila nga ang mga susi nga atong dapat mahibaluan is mao ang magkaroon tag taas nga edukasyon sa kinabuhi, daghang kahibalo dinhi sa kalibutan aron ikaw magmalampuson, aron ikaw maadunahan, aron ikaw magmadaugon. Apan igsoon, ingon nga mga Kristohanon, ingon nga mga magtuong, adunay mga susi nga or adunay susi ang Dios nganhi alang kanato nga dapat natong hibaluan ug angayan natong hibaluan tungod kay mao kini ang atong gikinahanglan sa atong espirituhanon nga kinabuhi karon. Ingon nga mga magtutuo, ingon nga mga nagatuo, nagasalig kay Kristo o nagapaabot sa iyang pagbalik mga igsoon. Kay diri sa kalibutan naa mo di kalampusan sa kinabuhi. Nganong adunay uban mga Kristohanon nga malampuson, adunahan, nasa kadagaya, maing panlawas. Tungod kay igsoon, nakabalo sila sa susi sa kinabuhi, sa maayong kalampusan, samtang naada din ng kalibutan na mga igsoon, unsa ang susi sa maayong kalampusan sa atong kinabuhi. Praise God. Sama sa atong gibasa mga igsoon, sa Joshua 1:8, atong makita diha ang mga sekreto nga kailangan natong mahibaluan aron ang atong kinabuhi magbalampuson, magmadaugon ta sa atong pag-alagad dinhi kalibutan na while nagapaabot kay sa pagbalik sa atong gamhanan, makagagahom og Dios nga maoy atong maging kauban sa diha nga mobalik na siya nga moadto ta sa langit. Praise God. Una mga igsoon, ang susi nga kailangan natong mahibaluan. Kabalo ko nga nakabalo naman ni ani apan usahay makalimota, usahay dili nato matagaag pagtagad
tungod kay atong ginatan-aw ang mga panghitabo sa kalibutan, mga panghitabo karon sa kalibutan, ang kalisod ug ang kawat-on usahay mawad ang tagpaglaom. Apan igsoon, ang pulong sa Dios sa kanunay nagadasig ka nato o nagatudlo ka nato o nagalig-on ka nato aron kita makapadayon o makakinabuhi nga malampuson diha sa pag-alagad sa atong buhi nga Dios. Praise God. Una mga igsuon nga susi ang atong mahibuluan mao ang pagtuon sa pulong sa kamatuoran. Praise God. Unsa kini nga pulong? Kung sa atong gibasa mga igsuon, this book of the law, kung imong tan-awon diha, magsugod ta sa unang gipakita diha sa Ginoo. Kini nga libro sa kinabuhi o kini nga libro sa balaod, dili kini nagpasabot nga mao ang 10 Commandments, kundi nagpasabot kini sa Torah o ang 5 books of Moses, manang Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy. Mo na siya. Gusto sa Ginoo nga ato na siyang tun-an. Sa sa panahon ni Moses mga igsoon, sa panahon la Joshua mga igsoon, mo ni gusto sa Ginoo nga dili mawala sa bakba sa mga katawhan sa Dios, dili mawala sa bakba sa mga katawhan nila Moses, nila Joshua kaniadto. Muna ang kagustuhan sa Ginoo nga ato ning tun-an. Kining kay sa ilahang panahon, wala man na ang 5 books. Sa ato karon na natay Old Testament and New Testament, natay gitawag og 66 books. Ug mo na igsuon, unsa man ang nakasulat diha. Gusto sa Ginoo nga ato na siyang tun-an. Gusto sa Ginoo nga atong masayran kung unsa ang naa diha. Mo na ang balaod, ang kagustuhan sa Ginoo, ang balaod o ang mga kagustuhan sa Ginoo. Unsa man nato pagtuon ang pulong sa Dios? Okay. Ang uban niini mga igsoon, mawala sila sa passing tungod kay magabasa sila usa lang ka translation. Apan kung imong tun-an ang Biblia igsoon, daghang translation sa kalibutan karon. Apan sa tanang mga translations, walay translation nga perpekto. Except kung mobalik ka sa original niya nga pagsulat. Kung atong tan-awon ang Old Testament gisulat siya sa Hebrew, ug ang New Testament gisulat siya sa Greek. Kung gusto niyo ka makasabot sa pagtuon sa pulong sa itong buhi nga Dios, muagi ka sa Old Testament sa Hebrew, kung sa New Testament ngadto sa Greek. Atong tan-awon, di ba, natay gihisgutan diha nga kung imong basahon ang atong main nga verse, ayan siya, this book of the law shall not depart from your mouth. Kung imo nang tan-awon, kung ato nang isa-isawon igsuon, atong gitan-aw ang balaod, katong law nga ginaingon mo ni ang 5 books of Moses, dili ni katong 10 Commandments, kundi ang 5 books of Moses. Gusto sa Ginoo nga magpabilin na sa ato ang kaugalingon. O ngayon siya, dili mo depart. Kung man ang depart igsuon, kung ato lang tan-awon sa Griego o sa Hebrew nga pinulungan, gitawag na siya og muz in Hebrew nga nagpasabot dili nato tanggalon, dili ibulag sa atong mga baba. Nganong dili man nato ibulag sa atong mga baba? Tungod kay naa diha ang sekreto igsoon ato nang tan-awon. Hallelujah. Unsay atong buhaton sa pulong sa Ginoo? Unsay gusto sa Ginoo nga imong buhaton ingon nga magtotoo, ingon nga piniling katawhan sa Dios? Gusto sa Ginoo nga imong pamalandungan kung unsa ang mga nakasulat diha sa Biblia. Imong tun-an sama kang David. Kung atong tan-awon ang Psalms or Salmo 119 verse 15, ang pulong sa Dios nagaingon, namalandong ako sa imong mga tulumanon, ug tun-an ko pag-ayo ang imong mga katudloan. Kung imong tan-awon ang kinabuhi ni King David igsuon, grabe siya ka prosperous nga tao. Grabe siya ka madaugon nga tao. Grabe siya ka nahimo siyang a man after God's own heart. Gitawag siya. Gihimo siyang kanang duol kay siya sa kasing-kasing sa Dios. Kaya nga naman, kanunay siya na malandong kung unsa ang mga tulumanon, kung unsa ang mga katudluan sa Ginoo, kung unsa ang mga nakasulat diha sa Biblia igsoon. Hallelujah. Kung ato usab tan-awon,
sa ato naman itong gitan-aw itong depart. Kung ato usab tan-awon ang meditate, ingon siya dito, meditate day and night. You shall meditate day and night. Kung imo nang tan-awon ang meditate diha igsoon, kay mamani atong ikuan, moagi tag Hebrew, moagi tag Grego, kung unsa ang original, then imo na makita diha nga aduna siya mga meaning. Ang meditate in Joshua 1:8, kung imo nang tan-awon sa Hebrew, gitawag na siya og haga. Haga ang meaning, kabalo na ta, to matter. Kung sa mga matter is imo siyang ginayaw-yaw, imo siyang gina-declare. Gusto sa Ginoo nga dili mo wala ang pulong sa Ginoo, dili mo wala ang mga saad sa Dios, diha si mo mababa. Kung sa'yo pasabot ana, kailangan naman siya imong ideklara sa imong kinabuhi, imong isulti sa imong baba, imong ipagawas, o imong kanang isulti kung unsa mga saad sa Dios. O kay kana imong igsoon dako kay nakahimuan sa ato. Kung imong tan-awon ang meditate sa Hebrew is haga. Pero kung ato nang tan-awon into Grego, atong pistihan tan-aw sa Grego igsoon tungod kay naamo ko na siya connection gikan sa Old Testament ngadto sa New Testament. Kung imo nang tan-awon sa Grego mga igsoon, gitawag na siya militao. Kung imong tan-awon, same na siya sa kung atong basahon ang 1 Timothy chapter 4 verse 15. Katong ginaingon dito nga ampingan, atong basahon. Ampingan. Atong basahon ang 1 Timothy chapter 4 verse 15. Ingan siya. Meditate in these things. Give yourself entirely to them, that your progress may be evident to all. Ingan siya. Kung imong tan-awon ang meditate sa katong sa sa Joshua 1:8, kung tan-awon nato sa Grego, militao. And then, kung imo pong tanawon, ang 1 Timothy chapter 4, verse 15, naa siya dito. Naa siya giingon gihapon, meditate on these things. Kung naa siya, kung unsa may Hebrew haga. Kung sa Griego, militao. Unsa may pasabot ana? Pasabot, nga imo siyang ampingan, ang pulong sa Ginoo, imo siyang tun-an, o imo siyang i-exercise sa imong kinabuhi sa matag adlaw. Kung unsa makagustuhan sa Ginoo, kung unsa makatuyuan sa Dios ang kinabuhi, ato na siyang ampingan, ato na siyang tun-an, o ato na siyang i-exercise sa atong kinabuhi. Kaya nga naman, sa diha nga imo nang tun-an, imo na i-exercise, imo na ampingan, imo na hatagag pagtagad, imo na hatagag bilis sa imong kinabuhi igsoon. Ingon siya, your progress may be evident to all. Ang imong tubo sa kinabuhi, ang kadagaya diha sa imong kinabuhi, ang kausaban sa imong kinabuhi igsoon, mahimong makita sa kadaghanan. Muna siya, sa diha nga imong i-meditate ang pulong sa Dios, sa diha nga imong tagaan o pagtagad, o imong hatagan o bili, o imong ampingan tun-an o exercise mo sa imong kinabuhi, ang kausaban igsoon ug ang progreso sa imong kinabuhi makita sa kadaghanan o nga igsoon. Amen? Praise God. Hallelujah. Kung atong balikan, nagaingon siya dito, giagianan nato ang law, ang depart, ang meditate, at ano po ta sa that you may observe. At ano po nang tanawan ng observe. At ano yung isa-isahon mga igsoon para itong masabtan ang pulong sa Diyos. Kung imong tanawan ng observe, sa Hebrew siya, gitawag siya o shamar. Ang pasabot, tagaan o bili o bantayan o exercise. Kung imong tanawan ng igsoon, halos sa sa tulo ko word diha, sa depart, meditate o observe, makita nimo diha nga halos kapare-parehas lang sila o mga kahulugan. Muna gibalik-balik na sa Ginoo para hatagan natong pagtagad. Munang atong panganduyon ang pulong sa Dios atong kinabuhi igsoon. Kay ang Salmo sama ka King David, Salmo 119 verse 27 nga siya, pasabta ako sa imong mga tulumanon, aron mapamalandungan ko ang imong mga katingalahang buhat. Ingon si David igsoon, ihang gipangandoy sa iyang kinabuhi. Nga pasabton siya sa Ginoo kung unsa ang iyang mga tulumanon o mga kabubuton sa iyang kinabuhi aron iyang mapalandungan. Sa ato apo igsoon, ato usab pangandoyon ang pulong sa Ginoo. Nga pasabton ta sa Ginoo
labi na sa mga taong wala gyud kasabot sa grasya, nga grabe pa ilang pagpangdaot sa gospel of grace. Wala sila kasabot igsuon. Apan muunta na atong panganduyon. Ingon yung mga magtutuo, ingon yung mga piniling katawhan sa Dios. Panganduyon na ito nga pasabot ta sa Ginoo kung unsa ang tinuod niya mga plano, kung unsa ang iyang mga pamaagi nganhi alang kanato. Aron kita makapamalandong ni anang tanan mga igsoon. Ingon pagid siya in Psalms 143 verse 5, ingon siya, nahinumduman ko ang gihimo mo kaniadto. Gipamalandungan ko ang tanan mong gibuhat. Sa diha nga imong panganduyon igsoon, kung unsa ang mga katuyuan sa Dios o mga plano o kabubuton sa Dios sa imong kinabuhi, sa imong pangahandumon o imong nang panganduyon igsoon, ang Dios magapahinumdom sa imuha kung unsa ang iya mga katuyuan sa atong mga kinabuhi igsoon. O ingon sa atong pamalandungan ang tanan nga iyang gibuhat. Ug sa pa atong ikalipay ang pagpamalandong niining mga saad sa Dios nganhi kanato sama sa bahandi nga imong makita unya igsoon. Amen. Atong hatagan na itong pagtagad atong ikalipay sa atong kinabuhi ang pagpamalandong sa pulong sa Dios. Tungod kay kini igsoon mao makatabang ka nato mo kini ang tinuod nga susi nga kita makapadayon, nga kita magmalampuson, makita magkaroon og tinuod nga kalampusan sa kinabuhi, tinuod nga kadagaya sa kinabuhi mga igsoon. Kaya ang Salmo 119 verse 162, ang pulong sa Dios nga siya, nagakalipay ako tungod sa imong saad, sama sa usa ka tawo nga nakakita og daghang bahandi. Kung imong tanawon sa King David igsoon, iyang ginakalipay ang pagpamalandong, iyang gikalipay ang pagpangandoy sa pulong ug sa mga saad sa Dios. Unsa ba ang mga saad sa Dios sa imong kinabuhi igsoon? Ingon siya, dili na to siya ibulag. Dili mo mawala sa atoa, atong i-meditate, atong bantayan, atong i-observe mga igsoon. Kaya naman, sa diha, makita unya sa kalaghanan ang tinuod nga kausaban sa atong kinabuhi, ang tinuod nga progress sa atong kinabuhi mga igsoon. Ug atong ipanganduyon ang mga saad sa Dios, ug atong ikalipay ang pagpangandoy niini nga mga saad igsoon. Tungod kay kini alang lamang nganha kanimo ug nganhi kanako kanato nga mga piniling katawhan kanato nga nagasalig sa pulong sa atong buhi nga Dios. Kung nakinahanglan ka og giya sa imong mga pagabuhaton igsoon, ang pulong sa Dios mo'y maghatag kanato sa kahayag sa hunahuna. Naay mga desisyon sa imong kinabuhi nga usahay maglibog ka. Naay mga angayang buhaton nga usahay maglibog ka. Pangayoa sa Ginoo. Panganduya sa Ginoo. Kay ang pulong sa Dios, ingon siya, sa diha, nga imong tun-an, imong hatagan og pili o pagtagad. Ang pulong sa Dios ang pagtuon ug ang pag-meditate sa pulong sa mga saad sa Dios. Na kanimo, siya ang maghatag sa imong kahayag. Siya ang maglimpyo sa imong hunahuna aron makasabot ka sa imong mga plano o imong mga desisyon sa kinabuhi. Kaya ang Psalm 119 verse 130, ang pulong sa Dios nga ingon, ang pagpadayag sa imong mga pulong nagahatag og kahayag sa hunahuna sa mga tao o kaalam sa mga walay alamat. Kung nakinahanglan kay igsoon og tabang sa diha nga adunay mga desisyon o mga problema sa kinabuhi, kinahanglan nimo ang pagpadayag sa pulong sa Dios. Kinahanglan nimo nga adunay mga tao usab nga mo istorya sa imuha may tungod sa pulong sa Dios, o kinahanglan nimo ang giya sa Balang Espiritu nga may mutudlo sa imo, o kinahanglan nimo ang bisan unsa nga mga pamaagi sa Ginoo aron ikaw malamdagan sa kung unsa ang kamatuoran tungod kay kini ang nagahatag kanimo sa kahayag sa hunahuna. Kini ang magatabang kanimo nga ang imong panghunahuna malimpyo, ang imong panghunahuna mainsakto, ang imong panghunahuna masakto sa kung unsa ang plano sa tong buhi nga Dios. O kini mo'y maghatag kanato og kaalam. Ingon pa siya diri, maghatag og kaalam sa mga walay alamag. Ang mga tao nga dili manggialamon apan nagapangandoy sa pagpadayag sa pulong sa atong buhi nga Dios. Ang Dios nagahatag o kahayag o kanang tawahan na mahimong manggialamon dili tungod sa kung unsa siya, kundi dili tungod sa Balaang Espiritu ug tungod sa pagpadayag sa atong buhi nga Dios. Amen? Kung imong tan-am ang Episo naa siya kaparehas din higsoon. Ang Episo chapter 1 verse 18, ingon siya diha, giampo ko usab nga lamdagan niya ang inyong hunahuna aron masayran ninyo kung unsa ang atong paglaom sa inyong pagtawag kanakto
iyang pagtawag kanato nga mahimong iyang mga anak. O karon masayran sab ninyo kung unsa kadako o kamaayo sa panulundon nga iyang gisaad alang sa iyang mga katawhan. Igsoon na ako'y gitan-aw dinhi ba kining pagpadayag og kining gitawag diri og kahayag sa Psalms 119 verse 130 o kining lamdagan sa Ephesians chapter 1 verse 18. Kung nato nang tan-aw igsoon, kung tan-aw nato na sa Griego nga pinulungan, gitawag na siya putizo. Same sa pulong nga lamdagan dinhi sa atong gibasa karon nga Ephesians chapter 1 verse 18. Unsa may pasabot ani? Kung imo ning tan-awon igsoon, naa siya connection gikan sa Old Testament ngadto sa New Testament. Unsa may pasabot niini? Unsa may kahulugan niini alang kanato igsoon? Unsay kagustuhan sa Ginoo sa ato sa diha nga magtuon ta sa pulong sa Dios. Sa diha nga panganduyon nato ang kabubuton sa Dios itong kinabuhi, panganduyon nato ang iyahang mga plano ug mga saad sa atong kinabuhi igsoon. Unsa may kabubuton sa Dios? Unsa kay gustuhan sa Dios? Aron ikaw ko mahayagan o madanagan ta sa kamatuoran. Sa diha nga maging open-minded ka, mutuon ka sa pulong sa Dios, mutuon ka mahitungod sa grasya sa gospel of grace. Diha nimo mahibal-an kung unsa ang mga katuyuan sa Dios, mahayagan ang imong panghuna-huna, madanagan ang imong panghuna-huna kung unsa ang tinuod nga kamatuoran mga igsoon. Amen. Mo din na siya ang giingon niya diri sa Ephesians chapter 1 verse 8. Ayan siya, diyan po usab galamdagan niya ang inyong hunahuna aron masayran niyo kung unsa ang atong paglaom sa iyang pagtawag kanato. Sa atong kinabuhi karon igsoon ingon mga magtotoo, usahay makalimuta nga ang Dios adunay mga ganti nga iyang gisaad nga ninga nato. Kita adunay mga panulundod nga gikan diha kaninya. Apan usahay makalimot ang mga Kristohanon nga aduna sila mga masunod nga mga panalangin, kaayuhan, blessings, protection ug mga panulundod nga langitnon igsoon. Apan ang uban usahay makalimot niya na. Munang ang pagdagsig ni Apostol Pablo nga ginaampo niya ang mga magtotoo nga lamdagan ta o madanagan ta o mahayagan atong hunahuna sa kung unsa ang mga plano o kabubuton sa Dios sa atong kinabuhi nga kita adunay kita dili angay mo surrender, kita dili angay nga muundang tungod kay ang Dios naghatag o nagpili kanato nga mahimong iyang mga anak aron nga makadawat kita og dako kaayo ug maayo nga panulundon nga gisaad sa Dios alang kanimo, alang kanako nga iyang mga katawhan. Amen ba? Praise God. Igsoon ang pulong sa Dios nagaingon. Kung imong kalipay ang kung unsa ang kalipay sa balang espiritu, kung kanunay nimong gihuna-huna ang kung unsa ang kabubuton sa Dios sa imong kinabuhi, then makaanggon ka o kinabuhi o kalinaw. Ang pagpangandoy o pagpangayo sa mga giya o pagpadayag sa Ginoo igsoon muna ang makahatag sa atuag lamdag sa tunguna-una nga masabtan nato ang pulong sa Dios. Yan siya kung kanunay kang nagahuna-huna nga malamdagan ka o nagapangandoy sa pulong sa Dios o kanunay kang nagahuna-huna sa kung unsa ang kagustuhan o kalipay sa balang espiritu nga kanimo, imo maangkon sa kinabuhi dinhi sa kalibutan ang kinabuhi nga madagayaon ug kalinaw. Kaya ang Roma 8 chapter 8 verse 6 nagaingon ang pulong sa Dios. Kunang panghuna sa tao, gigamman sa iyang tawhanon nga kinaiya, musangpot kini sa kamatayon. Apan kun ang nahimutan sa Espiritu Santo mao ang iyang kanunay nga gihunahuna, makaangkon siya kinabuhi o kalinaw. Ikumpara niya Apostol Pablo kung unsa ang mahimong resulta sa usa ka tawo nga kanunay nagahuna sa iyahang unod o nagahunahuna sa gikahimutan sa balang espiritu. Ang tao nga kanunay naghunahuna sa iyang tawhanon nga kinaya, musangpot kini sa kamatayon. Apan ang mga tao nga nagkanunay naghunahuna sa kung unsa ang gikahimutan o gikalipay sa balang espiritu, makaangkon siya kinabuhi o kalinaw. Sa itong kinabuhi din karon igsoon,
diri sa kalibutan, nagkinahanglan tag kinabuhi nga madagayaon, nagkinahanglan tag kinabuhi nga malampuson, nagkinahanglan tag kalinaw. Even ang kalibutan na magulanon, even ang kalibutan walay kalinaw. Apan ang mga tao nga kanunay nagkauna sa kung unsa ang gikalipay sa balang espiritu, matingala ka nga malinawon gihapon sila bisan ang kalibutan nagkagubot, walay kalinaw apan ikaw adunay kalinaw tungod kay ang Dios uban man kanimo. Praise God. Muna samtang buhi pata, ikso natong gamiton ang mga hiyas ug sundon ang mga kagustuhan sa balang espiritu nga gihatag sa Dios nganhi kanato. Kay kung atong balikan ang Salmo chapter 119 verse 130, katong pulong nga pagpadayag. Sa Greek ato igsungko ato to siyang tan-awon, gitawag na siya og pitak. Nga ang pasabot, unfolding, doorway, entrance, o opening. Ug ato ni makonect diha sa 1 Timothy chapter 4 verse 13 to 15. Ang pulong sa Dios na ngayon, samtang wala pa ako diha, gamita ang imong panahon sa pagbasa sa kasulatan ngadto sa mga panagtigom sa katawhan, sa pagwali o sa pagpanudlo. Sa karon nga panahon mga igsoon, kailangan nato ang mga tao nga madunggan nato o kailangan nimo ingon nga kulang pa sa kahibalo may tungod sa pulong sa Dios, kailangan nato nga maminaw kanunay sa pulong ug sa may tungod sa gospel of grace aron kita madasig, malig-on, pinaagi sa mga pagpangdasig sa pulong ipadayag sa atong buhi nga Dios, pinaagi sa mga panagtigom igsoon. And siya, dili na to siya undangon, kining pagbasa sa pagtuo sa kasulatan ngadto sa mga panagtigom sa katawhan, sa pagwali ug sa pagpanudlo. And siya ayaw pasagdi ang hiyas nga gihatag kanimo sa Espiritu Santo. Sumala sa panagna sa mga kadagkuan sa iglesia sa dihang gipandong nila ang ilang mga kamot kanimo. Dili ato pasagdaan ang ihiyas nga gihatag sa Dios sa tuigsoon. Adunay mga hiyas nga makita og vision, adunay mga hiyas nga mo istorya og mga laing pinulungan, adunay mga hiyas nga ampo ug magkaroon og milagro ug kaayuhan silang kinabuhi. Adunay mga hiyas nga mosulti sa pulong sa Dios. Daghan klase-klase mga hiyas igsoon ang gihatag sa atong buhing Dios. Ug ato nang pagabuhaton, bisan ang kalibutan karon nagbalisod, bisan ang kalibutan karon ikahadlokan, apan ang mga katawhan sa Dios igsoon dili angay mahadlok. Dili angay mo undang sa pag-alagad sa atong buhing Dios. Tungod kay mao lang kini ang atong susi. Mao lang kini ang atong mahimo igsoon aron atong kinabuhi mahimong madasigon. Kay adunay mga tao nga nag-istorya sa ako sa diha nga makaundang sila simba, murag mo dry pud sila. Muna kung makaadto pud sila simbahan, maka-istorya sila sa makaigsuonan sa pagtuo, ang ilang pagtuo mo tubo usab mulig-on sila. Muna igsuon usa ka testimony alang kanato nga angay na pud nato mahibaluan nga ang mga panagtigom usa ka pamaagi sa Dios nga ikaw ug ako malig-on sa atong pag-alagad, nga ikaw ug ako madasig sa atong pag-alagad. Amen. Sa diha nga kanunay kang namalandong o nagasunod sa kagustuhan sa balang espiritu o gina-exercise nimo ang imong ginapamalandungan, then kining tanan igsoon dili mahimong makawang tungod kay magmauswagon ka. Amen. Ang mga tao nga kanunay nagapamalandong sa pulong sa Dios, ang mga tao nga kanunay nagahuna sa kung unsa ang kagustuhan sa balang espiritu sa ilang kinabuhi, dili gid siya magpabiling na hot, dili gid siya magpabiling nga wala, kundi adto gyud kausaban sa iyang kinabuhi. Nagasaka ang paglambo sa iyang kinabuhi tungod kay mao kana ang sa atong buhing Dios. Ug Matthew 6:33 pa, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added. Ang tanan igsuon magasunod lang na diha kanimo sa diha nga unahon nimo ang pulong sa Dios, sa diha nga unahon nimo ang pagpamalandong, pagpamati sa pulong sa Dios tungod kay mao kana ang gikinahanglan nato, mao kana ang susi dinhi sa kalibutan aron kita makaangkon sa kinabuhi nga madagayong malampuson igsuon. Kaya ang Salmo 101 verse 1 to 3, ang pulong sa Dios ng ingon. Bulahan ang tao nga motarong. Bulahan ang tao nga wala nagikinabuhi sumala sa tambag sa mga taong dautan. Nga naman igsoon. Pag ang tao nagikinabuhi sumala sa tambag sa taong maalamon, malampuson siya. Kaya nga naman dahil, ang tambag sa taong dautan, kasigaran walay pulos. Naamay ubay usahay maayo, pero kasagaran gyud igsoon
mga walay pulos. Unsya? Wala magsunod, wala nagasunod sa ginabuhat sa mga makasasala, o wala nagapakig uban sa mga bugal-bugalon. Kundili, nagakalipay siya sa pagsunod sa mga katuluan nga gikan sa Ginoo. Ang tao nga nagasunod sa katudluan, gikalipay niya ang pagsunod sa katudluan sa atong buhi nga Dios. Malampuson. Ayun siya. O nagapamalandong siya ni ini adlaw o gabi. Unsa man ni? Ang ato ni connect sa Joshua 1:8. Mo ni ang gipangandoy sa Ginoo. Mo ni ang gusto sa Ginoo nga pagabuhaton sa iyang mga katawhan. Mo ni gusto sa Ginoo nga matagamtaman sa mga katawhan sa Dios. Nga kanunay sila nga naman mao guni sikreto igsoon aron ikaw ug ako magkaroon og malampuson nga kinabuhi, aron ikaw ug ako mahimong magmadaogon, aron ikaw ug ako magmalahutayon sa tugpag-alaga dinhi kalibutan na wala nagapaabot kita sa atong buhi nga Dios. And siya sama siya sa kahoy nga gitanong sa daplin sa sapa nga mamunga sa panahon sa timbunga ug dili malaya ang mga dahon ug ang tanan niyang buhaton magmalampuson. Ingon siya igsoon, ang tao nga kanunay nagapamalandong sa kung unsa ang mga plano o mga saad sa atong buhi nga Dios o mga katuyuan sa atong buhi nga Dios o nagakalipay sa pagtuon ni inis, pag-exercise ni ining maong mga saad ngadto sa atong kinabuhi. Ingon siya sama kita sa kahoy nga gitanom sa daplin sa sapa. Bisan og ang kalibutan nagakalisod, bisan ang kalibutan dili makapamunga, apan ikaw nga nakatanom diha sa grasya sa Dios, ikaw nga nakatanom diha sa kamot sa Dios, mubunga ka sa panahon sa imong timbunga. Kung mingon ka karon nga ibutang nato sa prutas, naay panahon ang durian. Butang nato ang durian. Karon timbunga na magig durian kay August. Mo ni panahon nga padulong na unta sa kadayawan. Apan tungod sa mong pahitabo walay kadayawan. Apan kung ato ibutang sa prutas igsoon, ang durian mubunga na siya sa panahon sa iyang timbunga. Apan ikaw igsoon nga nakatanom diha kay Kristo, diha sa grasya sa Dios, sa panahon sa imong timbunga mubunga jud ka. Sa panahon nga ikaw magkinahanglan makita una niya nimo kung unsa ang pagkabuhaton sa Dios sa imong kinabuhian siya, bisan unsa nga imong buhaton magmalampuson ka. Ang tanang tao nga nagasunod, ang tanang tao nga nagapamalandong sa kung unsa ang mga saad sa Dios, gina-exercise niya iyang kinabuhi sa kung unsa ang katuyuan ug mga plano sa Dios alang kanimo ug kanako. Bisan unsay imong buhaton igsoon, magmalampuson ka. Matingala ka. Daghan ni imong naagian katong wala pa ka diha sa Ginoo, katong wala pa ka namalandong sa pulong sa Dios, wala nimo gideklara ang pulong sa Dios. Matingala ka nga lisod ang kinabuhi. Makaingon ka nga unsa man ni murag wala man ni klaro nga trabaho, wala klaro nga negosyo. Mura bag dili man ni mao insakto para sa kuha. Apan sa karon igsuon, nakabalo ka sa grasya sa Dios, kabalo ka nga gibuhat ni Kristo ang tanan, ug imong ginatun-an kining tanan, imong ginapamalandungan kining tanan, imong gina-exercise kining tanan, imong ginadeklara kining mga saad ug kining gibuhat ni Kristo alang kanimo, kining gibuhat sa Dios alang kanimo igsoon. Sa bisan unsay imong pagabuhaton, magmalampusan ka. Ayon siya sa panahon sa ting init dili ka malaya tungod kay ikaw nakatanom diha sa daplin sa sapa nga mao si Kristo, nga mao ang grasya sa Dios. Ikaw nakatanom sa tinuod nga source sa kinabuhi, sa tinuod nga source sa mga panalangin nga bisan unsay magakahitabo sa kalibutan, dili ka maon sa igsoon. Ikaw magmalaugon, ikaw magmalipayon, bisan ang kalibutan nagmagul-anon, ikaw magmalipayon, bisan ang kalibutan walay kalinaw, ikaw magmalinawon, bisan ang kalibutan nahadlok na sa bisan unsang panghitabo sa kalibutan, ikaw dili mahadlok. Kaya naman, adunay Dios nga naghatag sa imong puso. Adunay Dios nga naghatag sa imong kaisog. Adunay Dios naghatag sa imong kalinaw. Adunay Dios naghatag sa imong kalipay. Adunay Dios naghatag sa imong sa tanan aron ikaw magmalampuson. Wala na ilain igsoon.
Mao ni ang susi nga pinaka-importante alang kanato aron kita magkaroon og kinabuhing malampuson. Susi sa pagtuon sa pulong sa Dios, susi sa pagpangandoy sa kung unsa ang makatuyuan sa Dios sa atong kinabuhi, pagdeklara sa mga saad sa Dios igsoon. Tungod kay sa diha imong ginadeklara sa imong baba, imong ginasulti igsoon, ang imong kalag, ang imong lawas mo inline na sa kung unsa imong ginaistorya. Kay kanang imong ginaistorya gikan sa imong kasing-kasing. Ingon si Jesus, bantayan ninyo ang kung unsa ang mosulod. Pwede nyo kaunon bisag unsa ay nga naman mugawas lang na siya. Pero yun siya, bantayin ninyo kung unsa tong mugawas sa inyong baba kung kay gikan na sa inyong kasing-kasing. Kung ginadeklara nyo ang saad sa Ginoo, then ang inyong lawas mo inline sa kung unsa ang saad sa Dios. Dapat kung ginadeklara nyo ang mga negative nga mga butang, then inyong lawas mo sabay-usab na siya igsoon. Maluya mo, apektado mo. Pero kung inyong ginadeklara ang kaayuhan, ang kusog, ang mga panalangin, ang kaisog, ang kalipay o kang kalinaw, gisaad sa Dios nga kanimo kani kanako, then imong ma-enjoy kung unsa ang mga saad sa Dios nga sa atong kinabuhi. Amen. Praise God. Hallelujah. Og salamat mga igsoon. Karong gabi na kabalo ko nga kining mga butanga nga atong gitun-an karon ato ni magamit sa atong pag-alagad dinhi ning kalibutan na while nagapaabot kita sa pagbalik ni Kristo nga atong manluluwas. Amen. Magampo ta sa pulong amhanam ang langit nun mapasalamaton kami nining matahong kagabion. Salamat sa kahigayunan, salamat sa kalampusan sa imong mga pulong o kining mga pulong God magamit kini sa among pag-alagad nga kanimo hangtod sa imong pagbalik mahimo kanina mong gabay kusog sa among pag-alagad ka. Salamat Lord sa tanang butang, ikaw magapahiluna ni ikaw magasilyo ni ini, dili kini makuha sa kaaway, dili kini makawat ni Satanas o ikaw magasilyo ni ining tanan. Dalaygon ka sa walay katapusan. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Praise God. Magapadayon ta mga igsoon ato ang communion. Hallelujah. Praise God. Kung isa tong ready, ibayon nato ang bread. Sa gabi nga gibilhan sa Jesus mikuha sa tinapay. Ug nagpasalamat sa Dios ug gipikas-pikas ug gihatag sa mga tinunan pingon siya. Kini nga tinapay nga nagsimbolo sa akong lawas nga may nag-antos sa sakripisyo alang kini bata kini alang sa paghandom kanako. Lord Jesus, salamat Lord sa imong pagkamaayo sa among mga kinabuhi. Salamat Lord sa mga pulong nga kanunay nagadasi kanamo nagalikon kanamo. Ug salamat usab God sa kahigayunan nga gihatag kanamo God nga kami maka-celebrate sa kung unsa imong gibuhat dito sa cross more than 2,000 years ago. Ang imong gibuhat dito sa cross, ang pagpasakit sa imong kaugalingon, pag-antos sa tanang kasakitan, alang kanamo that by your stripe, we are healed. Salamat Lord. In sa version 4:17 that kung unsa ka karon, mausab kami na Lord ang ginadeklara sa among kinabuhi nga nagpuyo kang malipayon, mausab kami nagpuyo kang uhay kahadlok sa balatian, mausab kami nagpuyo ka diha sa kanagaya, mausab kami nagpuyo ka nga walay balatian, walay COVID-19, walay Delta variant, wala kay TB, pneumonia, high blood, diabetic, mausab kami God. Amo na ginadeklara sa among kinabuhi karong gabi. Kung we believe Lord, yan kasi among pulong, kung amo ka nang ginadeklara God, then Lord, among lawas kinumo in line sa kung unsa ang imong gisaad, kung unsa among ginadeklara sa among mga baba, Ginoo. Dalaygon ka sa walay katapusan, in the mighty name of Jesus we pray. Amen. Amen. Let us eat the bread. It symbolizes the body of Christ. Ibayo na to ang kupa. Sa mga gabi gibilihan sa Jesus mikuha sa kupa ug nagpasalamat sa Dios ug yakin gihatag sa mga tinunan ug mingon siya. Kini nga kupa nga nagsimbolo sa akong dugo nga may nagdala sa bag-o nga kabinanting walay katapusan. Buhata kini alang sa paghandom kanako. Kay sa matag kaon ug sa matag inom ninyo ni ini, inyong gibantala ang kamatayon ni Kristo hangtod sa iyang pagbalik. Lord Jesus, salamat Lord sa imong dugo God nga giula dito sa krus sa Kalbaryo alang sa pasayloanan sa among mga sala gikan sa pagkabata karon ug hangtod sa mabalik ka. Lord, kung wala ang imong dugo, dili kami mamatarong. Kung wala ang imong dugo ang imong giulat sa krus sa Kalbaryo, walay ka pasayloanan ang among mga sala.
But Lord, imong gibuhat ang tanan alang sa among kabulahanan alang sa imong mga piniling katawhan. O salamat Lord Jesus, diya sa imong dugo nagadagayday ang mga kaayuhan ug mga panalangin. That's why karong gabi na amo kanang ginadeklara sa among kinabuhi nga kanang ang mga kaayuhan, kanang ang mga panalangin magamanifesto na sa matag usa na among kinabuhi. Dalagon ka Lord Jesus, wala kitapusan. In the mighty name of Jesus we pray. Amen. Oh, amen. Let us drink the wine that symbolizes the blood of Christ. Praise the Lord. Hallelujah. Magampo tamahan ang mga langit nun, mapasalamaton kami, naning matahong magkagabion. Salamat sa kahigayunan, yung gihatag sa matausa. Salamat sa kalampusan sa mga buluhaton. Salamat God sa kalipay, sa kalinaw sa mga katauhan, Ginoo. Salamat Ginoo sa mga gasa yung gihatag, Ginoo, sa gasa sa pamilya, gasa sa ministry, gasa sa mga loved ones, gasa sa trabaho, gasa sa kinabuhi, God. Lord, I pray, ang pamilya sa inyo covenant in Christ, kung magka-comfort kanila, kung magka-panalangin. Kung sa kinabuhi ni Pastor ni Sister Yani, God, salamat kina sa iyong pag-bless sa ilaha in every way, financially, physically, material, and spiritually, God. Salamat sa iyong pagprotekta sa ilaha. Salamat sa iyong paggiya sa ilaha. Kay Pastor ni Gino sa iyong pagtumala sa pamilya sa inyong covenant in Christ. Salamat sa wisdom, Lord, sa strength, Lord. May bubog ka na, divine protection, God. Ubad kay Sister Yani, God. Provision, Lord. Kang magpanalangin kayo na bisikakay, sa Dexter Mimay. Salamat, Lord, sa tanang miyembro sa inyong covenant in Christ. Salamat kayo sa iyong pagbisita. Even, Lord, sa mga kaigsuunan nga nagasubaybay ni ini, sa mga loved ones nga nagasubaybay ni ini, sa mga kaigsuunan sa nagkalaing-laing lugar subaybay din. Salamat Ginoo sa imong pagpadayag sa ilaha. Salamat Ginoo sa pag-comfort sa ilaha. Salamat Ginoo sa pagbisita sa ilaha, God. Salamat Ginoo, even Lord, ang tanang source of income sa mga katauhan, Father, especially sa pamilya sa inyo covenant in Christ, God, especially sa mga loved ones, Ginoo. Salamat Ginoo, ikaw mag-grant kanila 100-folds, Ginoo. O salamat Ginoo, ikaw kanunay magabisita, magalipon kayo na, mag-comfort kayo na, ay mga katawhan na kinahanglan o kaayuhan, Lord, I declare healing tonight in the mighty name of Jesus. Ay mga katawhan na kinahanglan o kalipay, Lord, I declare joy para sa ilaga ng mga katauhan na kinahanglan o kalinaw. I release, Lord, peace God sa ilang kinabuhi, Ginoo. Ang mga katauhan na kinahanglan o protection, I release divine protection karong gabi una, God, sa mga katauhan na nagbiyahe, bisan asa ilang buhaton, Ginoo. Salamat, Ginoo, ikaw nakiguban ka, nagabisita kayo na, Father. Salamat, Lord. Even Lord, we pray, and nasa sa Israel, God, we declare blessing, shalom, salvation, God, sa ilang mga kinabuhi. O nasa sa Pilipinas, God, salamat, Ginoo, sa iyong comfort. Even Lord, our President, salamat sa iyong paggiya sa iya, God, sa iyong mga plano, Ginoo. Lord, we pray usab Ginoo nga kining vaccination, Father, dili mahimong mandatory, Father, but Lord, alang lang sa mga magpabakuna, but Lord, sa mga katawhan usab, Lord, nga dili magpabakuna ilaha usab i-honor, Ginoo. Og salamat Ginoo, ikaw gid Lord magahan-ay ni anang tanan, God, tungod kay Lord, even kami, God, Lord, wala gid mi nagasalig sa kung unsa ang gibuhat sa tao, but Lord, we believe in you, Lord, we trust in you, God, we believe, Lord, nga mas labaw pa ang imong pagabuhaton, mas labaw pa ang baksin nga gikan nga naha kanimo, Lord Jesus, nga imong gibutang sa among kinasuluran, imong gibutang ang immunity sa among mga lawas, Ginoo. That's how we are unique, Lord, in your eyes, Father. Salamat Ginoo sa tanang butang, Ginoo. Salamat sa kalipay, even Lord, ang salvation, Lord, sa ang presidente, God, ubas tibok pamilya, sa tanang dumala sa mga nasod, Ginoo. Salamat sa ang pagmatarong, Lord, may gahari, even Lord, our mayor here in Davao, Father, si Mayor Inday Sara, God. Salamat Ginoo sa paggiya sa iya, sa iyong pagtabang sa iya. Salamat sa pagprotekta sa iya, God. Sa tanang niya mga decisions, Ginoo, ikaw magahanay, Ginoo, tungkol kay Lord. I know, God, kung wala kasi ang kinabuhi, Ginoo, wala gid sa Ginoo. Salamat sa imong tabang sa iyong kaluwasan, uban sa iyong tibok pamilya, Ginoo. Salamat Lord, sa tanang mga butang. Salamat Lord, even Lord, kanang place in your covenant in Christ, Lord. We continue to claim that place, Lord. That place belongs in your covenant in Christ. Salamat Father, sa tanang butang, salamat sa kinabuhi, Lord. Salamat sa kalipay o kalinaw, God, ang ibubo sa mga katawhan, Ginoo. Now the Lord bless you, the Lord keep you, the Lord's face will shine upon you and be gracious unto you. O salamat Lord, dalaygon ka sa walay katapusan. In the mighty name of Jesus we pray. Ang tanang anak sa Diyos mo nga nag-Amen. Amen. Amen. Hallelujah. Salamat mga igsoon sa kahigayunan ng inyong gihatag. Salamat sa panahon. Ilabi na kaninyo nga nagtanaw sa online kanyo. Karon, ang Dios magapanalangin kanyo, ang Dios magatabang kanyo, ang Dios makiguban kanyo, makita-kita na sabta ug maadlaw sa atong gathering sa church alas 9:30 sa buntag. Bye-bye. God bless.